DXDC RadyoMaN Report. Mapasalamaton ang libuan ka mga benepisyaryo sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair gipahigayon sa Monkayo, Davao de Oro niadtong Sabado, September 23, 2023. Gipangunahan sa Department of Labor and Employment kung DOLE-XI ang pag-distribute sa 10.8 million pesos kantidad sa financial assistance ilawom sa tulong pangkabuhayan sa Ating Disadvantaged or Displaced Workers kung TUPAD program dinanaa sa 2,200 ang benepisyaryo. Samtang usab sa 1,755 beneficiaries ang nakadawat sa ilang TUPAD wage kantidad og 7.7 million pesos. Kini mga benepisyaryo gilangkuban sa persons with disabilities kung PWDs, women, farmers ug displaced workers. Kagahapon, September 24, gipahigayon usab sa DOLE-XI ang ikinuhang hugna sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa uban pang munisipalidad sa probinsya sa Davao de Oro. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko RadyoMaN Kirby Manzon. Tatak RadyoMaN. RadyoMaN News. Diretso Balitang Metro Davao.